The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Sa dili pa kita mga padayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, ikinahanglan ang atong pagsugid sa tanan to mga salang nahimo ng adlaw, ngadto sa tubangan sa Diyos. 1 John 1:9 nagkanayon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo dili magtotoo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Karon magampo ta sa hilom. Balaan na mga Diyos, nagawasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo uban sa mayong panglawas o kining tanan grasya man. Salamat nini nga mong Bible study nga nagpadayon adlaw-adlaw pinaagi lamang sa gahom sa Espiritu Santo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Padayon kita sa atong gibiyaan nga pagtuon, gisugdan nato ni kagahapon, how to practice our Christian faith. Unsaon nato pagpansay sa atong pagka-Kristohanon. Okay. Atong gibiyaan, ang una natong gisgutan, karon adto sa ikaduha. Watay pagabuhaton sa kaluwasan gawas ra sa pagpili nga tuuhan ta si Kristo ingon nga atong manluluwas. Sa dihang gibuhat sa Dios ang kaliwatan sa tao, iya kitang gihatagan matag usa ka nato, iyang gihatagag kagawasan sa paghimo og atong kaugalingong mga desisyon. Ang Dios na nung kagyod nga mupugos ni bisan kinsas pagtuman siyang kabuoton. Dili siya makabuot sa atong kabubuton, dili siya makapugos. Mahimo ta ang pagpili alang kaniya, nga gitawag kini og positibong kabubuton, o mahimo usab nato ang pagpili bato kaniya, nga gitawag kanag negatibong kabubuton. Ikinahanglan ta ang pagpili sa pagtuo kang Kristo ingon nga atong manluluwas. Ang mga Buhat 16:31 nagkanayon og tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Bilyon ka bilyon nga katuigan kaniadto sa iyang manindot nga pagasayon sa tanan, ato pa omnisyente. Ang Diyos nga mahan misudong ngadto sa palaabuton ug iyang nakita ang imong positibong kabubuton. Nasayran niya nga motubag ka sa positibong pag-uyon ngadto sa maayong balita sa kaluwasan ug nga ikaw motuo kang Kristo ingon nga imong manluluwas. Iyang nasayran sa kaniadtong binilyon ka mga katuigan na ang milabay nga tungod sa imong positibong pagpili, ikaw magakinabuhi na unya sa eternidad uban kaniya dito sa langit. Diin saluhan mo ang iyang kalipay hangtod sa wala nay katapusan. Dito niya sa langit, dili na mahulagway og dili na gyud matukib ang dayon og hingpit nga kalipay. Diyas pinadayag 21:4 ngadto sa 5.
Kini nagkanayon sa pag-ingon og wala na didto'y kamatayon ni kasubo ni paghilak. Wala na didto'y kasakit. Ang daang mga butang nangagi na. Sudunga ang tanang butang nahimo ng bag-o. Now, diyaw sab sa 1 Corinto 2:9. Kini nagaingon og way mata ang nakakita, way daunggan ang nakadungog, ug wa pay kasing-kasing ang mibati sa mga manindot nga butang nga giandam sa Dios alang niadtong nahigugma kaniya. Now, ang ikatulong gawahin nga atong iskutan mo kini. Angay natong masayran sa usa ka dili ang bunta sabot angay masayran sa usa ka dili Kristohanon nga siya nahisalaag. He is lost. Una pa siya makaamgo nga nanginahanglan di siya usa ka manluluwas. Usa ka sugilanon nagaingon dinhi nga diha to sa katao namosil sa kalasangan. Sa iyang pagpadayon sa iyang hunting trip dito sa maong kalasangan, nakahibalag siyang tao nga nawa, apan wa masayon nga nawa di siya. Iyang gipakaingon nga, nagapaingon siya ngadto sa kampo nga sukaranan o base camp. Now, ang tao nga naghunting, may paibaw sa taong nawa. Nga ang kampo nga iya untang padulungan atuwa sa laing direksyon. Ang iyang tubag mao nga, malagmit yung nawa di ko. Nawa yun tinuod tong tawhana. Apan wa lang siya makaamgo hangtod nga giingnan siya nawa yun lagi siya. No sa higayon nga musulti ka ngadto sa kadili Kristohanon bahin sa pagdawat kang Kristo ingon nga iyang manluluwas. Gikinahanglan ng iyang pagkaamgo niya ng higayuna mismo nga siya nahisalaag that he is lost. Kay kung dili man siya makaamgo, di gyud siya makasabot nga siya nanginahanglang luwason. Diya sa Lucas 19:10 kini nagkalayon. Kay miyan hiyang anak sa tao aron pagpangita o pagluwas sa nawala. Usab sa Lucas 15:3 ngadto sa 7 nagaingon kini tungod ni misugilon kanila si Jesus o usa ka sambingay. Pananglit, usa ka ninyo may usa ka gatos ka karniro ug nawala ang usa niini, unsa may iyang buhaton? Iyang gibiyaan ang 99 didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karniro hangtod nga kini iyang makaplagan. Sa makitaan na niya kini, malipay siya pagayo. Ug iya kining pasanon ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga siligan. Maglipay kita, kaya kung nakaplagan ang nawala kong karniro. Nasultihan ko kamo, iyangon, usab ni ini ang mahitabo. Mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. Matago sa kanato, matago sa katao, na tao ni ining kalibutana sa kahimtang nga nahisalaag o nawala. Sanglit kitang tanan na nga tao mangpatay espiritualmente. Ug busa kitang tanan nahimulag sa Dios. We all are separated from God. Namatod pa sa 1 Pedro 2:25, kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nangasaag. Subo palandungon ngang bagang duot sa katawhan karong panahona nahisag gikan sa Dios. Ilang gisaligan sa hingpit
ang mga mini nila nga mga pagkasiguro, sama pananglit sa ilang mga dagkong deposito sa bangko o ang mga kapangakuhan sa ilang mga paniulay ngadto sa ilang katilingban. Inang isaligan ng ilang kaugalingong mga kahanas, mga kabangkaagan o ang ilang kaambungan. Wala nila dahuma ngang usara ka katalagman mo tangtang ni nilang tanan sa daklit ngayon. Ang grabe pa, kawa kini sila alamag nga sila nahisalaag o nga nagkinahanglan sila manduluwas. Ang Salmo 118, versikulo 8-9, nagkanayon ini, mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Ikaupat nga bahin. Mahimo nimo sa pagtuo sa Dios apan dili kaluwas. Nakadungog ka? Akong malikon. Mahimo nimo sa pagtuo sa Dios apan dili kaluwas. Naumatod pa sa Biblia, ang isyu sa kaluwasan mao kini. Unsa may imo una bahin ni Kristo. Mateo 22:42. Mituo ka ba kaniya? Boyno na ay daghang mga taong ngawingog. Nagtuo man kong Dios. Apan ikaw nga nagsulti niya na pangutanon ta kanini. Mudawat ka ba nga si Kristo namatay agi og puli alang kanimo? Nagtuo ka ba nga wa kay sarang mahimo sa pagluwas sa imong kaugalingon? Nahibaw ka bang ubos ka sa kapungot sa Dios? Kaya ang Biblia gud nagaingon man diya sa Juan 3:36 og ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak, dili makatilawog kinabuhi, hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diya kaniya. Ang pangutana dili nga nagtuo ka ba nga naay Dios? Ang pangutana mao nga mudawat ka ba nga ang kamatayon ni Kristo usa ka pagpuli nga kamatayon alang kanimo? Kaya paminaw. Kung dili ka mo dawat nga si Kristo namatay ingon nga puli kanimo, dili ka luwas. Nakadungog ka. Higala, dili ka makaadto sa langit. Ingon niya na kayano. So, hunok tukig yung maayo ka na. Ang kaluwasan, ana namang diha kang Ginoong Jesucristo. Now, ikalima nga butang. Mahimong maluwas ka bisag pila pa imong panuigo no sa bisag asang dapit. Ang pagkatao pag-usab, being born again, way labot nini ang edad sa tao. Mahimos pagkatao nimo pag-usab sa edad nga 7, 47, o ka 70 anyos. Ang akong adlang tawhan, abre 20, apan ang Hulyo 22, ako na tao. Ang una kong adlaw na tawhan, mao ang adlaw nga ako nahimugso, physical. Ang ikaduha kong adlaw na tawhan, akong espirituhanon nga adlaw na tawhan, mao ang adlaw nga ako na tao pag-usab. The day I was born again. Dakong dungog ko ang pagkasayod sa akong tukmang pitsa sa akong ikaduhang pagkatao sanglit na itabo man sa nagpanayigon pa ko 38 anyos. O dili ko malimtan kadtong bililhon pag-ayo nga gutlo sa akong tibuok kinabuhi. Ikaw igsoon. Tawgon ka lang na ako igsoon kung dili ka pa magtotoo. Ikaw igsoon na tao ka magkanusa nahibaw ka magkanusa ang imong ikaduhang pagkatao. Well, di tingali ni mo mainumduman ang saktog yung pizza, hinoon. Di man po kinahanglang may bawan yun nimo ang tukmang pizza sa imong pagka born again, tungod kay nasayran man ka na sa Dios.
Apan timan ni gikinahanglan nimo ang pagpakatao pag-usab kung buot kang magkinabuhis eternidad dito sa langit uban sa Dios. Ang 1 Juan 5:1 nagkanayonog, anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo. Atong ipadayon ni ugma ang atong paghisgot bahin ini. Magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat niining panahon nga gigahin alang sa pagpakigamitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kining maong ministry gamita kini in a mighty way. Sumala sa imong kaubuton. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.